Usa ka makalilisang nga insidente ang nahitabo dinhi sa Barangay San Isidro. Diin usa ka babaye ang namatay human giingong gisakit og pagpangulata sa iyang kaugalingong bana. Sumala sa investigasyon, dugay na di ay nga nakasinati ang biktima og pagpangabuso. Apan wala kini nakapangayo og tabang tungod sa kahadlok alang sa iyang anak na dalaga. Ang suspect karon anaa sa kapulisan ug giatubang ang kasong paglagpas sa Republic Act No. 9262 o ang Anti-Vowsy Act. Ang maong kaso usa lamang sa daghang insidente sa Violence Against Women and Children o VAWC. Kung ikaw o adunay imong kaila nga nakasinati og pangpangabuso, ayaw kahadlok sa pagpangayo og tabang. Adunay balaod nga nagpanalipod sa inyong katungod.